Anong relihiyon ang kailangan mong paniwalaan para makapasok sa kaharian ng langit? Ang sagot ay walang relihiyon ang makakapagdala sa iyo sa kaharian ng langit. Dahil hindi kailanman sinabi ng Panginoong Hesus na maniwala ka sa isang relihiyon upang maligtas. Sinabi niya, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Hindi Katolisismo, hindi Kristyanismo, hindi anumang denominasyon. Siya ay si Kristo mismo. Sabi ni Jesus, maliban na ang tao'y ipanganak na muli ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Maraming tao ang nag-iisip na ang ibig sabihin ng born again ay pagpapabinyag o pagpunta sa simbahan. Mali! Kung nagsisimba ka linggo-linggo, ngunit patuloy kang nagsisinungaling, naiinggit, madaling magalit, naghahabol ng pera at nagpapakasasa sa kahalayan sa iyong pang-araw-araw na buhay, iyan ay hindi pagiging naisilang muli. Kaya't ang tunay na tanong ay hindi kung saang relihiyong kakabilang, kundi kung isinasabuhay mo ba ang mga salita ng Panginoon. Ang iyong buhay ba ay binago ng Diyos? Mahal mo ba ang Panginoon ng higit pa sa mundo? Mga kapatid, ang Diyos ay matuwid, walang kasalanan sa langit at hindi nito kayang tiisin ang kasalanan. Kung naniniwala tayo sa Panginoon sa loob ng maraming taon, ngunit nakatali pa rin sa kasalanan, kahit sa ang denominasyon pa tayo naroroon, hindi tayo makakapasok sa pintuan ng kaharian ng langit. Kaya, gusto mo bang makalaya mula sa pagkaalipin ng kasalanan at pumasok sa kaharian ng langit? Ngayon na, mag-comment na, gusto kong sumali sa online Bible study. Hanapin natin ang daan upang mapalaya mula sa kasalanan at sabay-sabay na pumasok sa kaharian ng langit. Lisod kaayo ng maghatag ka og pasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan nga din wala kay background, at the same time wala ka sigla siyang gitukod ni Ginoong Kristo sa hinungdan nga ang imong i-present nga teachings, ang imong i-present nga informations dili haom sa nakasulat sa balaang kasulatan ug pagtulunan sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Sa dili pa ko magpadayon mga sir ug mga ma'am, ayaw imong kalimot sa pag-subscribe sa ato ang mga channels Galay Catholic Apology International Official, kining ato ang RJ Sandro Second TV, o usab sa pag-subscribe and follow sa ato ang Facebook page RJ Horolan Sandro Second TV Apolia Punto Argumento Facebook page nato. Okay, sige. Dirita sa ato ang tawag kining reaksyonan karon, kining ato ang amiga nga wala ko kabalo basig AI ni or tinuod ba gyud nga tao ang ni-present ni ini nga ang pinaka main point, ang pinaka main subject niya or topic niya mahitungod ni ining ang relihiyon ba makaluwas. Nga iyahang gidinay nga ang religion dili makaluwas kay si Kristo lamang daw kuno ang tawag ining kaluwasan. Actually, sa pagtulo ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, naay giingon or naay tawag ining teaching ng simbahang Katoliko concerning ining natural cause of salvation o instrumental cause of salvation. Ang natural cause of salvation, siya na ang source of graces and salvation. So, dili kita musupag nga diin ang Kristo, siya lamang ang manluluwas. Ug mo ni pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero kining natural cause of salvation or hinungdan nga diin ang tao gitawag og maluwas, always siyang gitawag og mogamit og instrumental cause of salvation o tan-awa ang Old Testament. Di ba sa dihang gitawag og lunupan ang tibuok kalibutan unsa may gihimo sa Dios ngadto kang Noah o isugo si Noah nga magtukod og maghimo og arka aron na si bisan kinsang binuhat nga makasakay ni adtong maong arka maluwas sa gitawag og salunop o katong Sodoma o Gomora. Patsyon sa Dios ang tanan tungod sa ilang kangil-araw nga gihimo o kinsa man ang instrumentong gigamit sa Ginoong Dios na para tawag inay mga pipila ka mga tawo nga maluwas gikan ni adtong maong tunglo sa Dios sa Sodoma o Gomora na sige gamit nga tawag ining tawo nga aron dili ka maapil or dili sila maapil ni adtong maong gitawag og tunglo. So ang Dios, natural lamang sa Dios nga diin kung mapahamtang siyang kaluwasan, mo gamit gyud siyang mga instrumento. So mao na nga sa New Testament si Kristo ang natural cause of salvation. Nya mo gamit siyang instrumento nga naay dakong connection didto niya. Nga mao nang gitawag og simbahan. Kung sa Old Testament na ay arka, Noe, sa New Testament na ay gitawag og simbahan nga diin ang Kristo mismo ang gatukod. Abuti pasabot connected physically and at the same time connected mystically. Nga naman ingon pa na Saint Paul, Ephesians chapter 5 verse 23, kasi Kristo ang ulo, ang iglesia mao ang iyahang gitawag og lawas. Ug si Kristo mismo ang magahatag sa kinabuhi ni anang mong iglesia nga mao ing lawas. Colossians chapter 1 verse 18 to 19. So buti pasabot ni ana si Kristo ang natural cause of salvation o nya kining iglesia nga mao ang mystical body, yang mystikong lawas mao ni ang instrumental cause of salvation.
So si bisan kinsang musod ni ining maong gitawag og simbahan na makabaton og kaluwasan. Nganuman kay si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang gitawag og lawas. Kaya din sa kalibutan ng goduhara man naa peke nga pundok nga makaimpierno og tinuod nga pundok nga makaluwas. Makaluwas in the sense nga mao ni ang kahimanan sa Ginoong Dios aron ang tao maluwas. So nganong kahimanan man niya? Number 1, gisugo niya sa pagpanudlo. Diba? St. Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Pagpamautismo, pag-implementar o pag-administer sa mga sakramento nga diin diha nato madawat ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Ikatulo, tawag ining gawas sa pag-administer sa sakrament, pagtudlo, mao ni sila ang tawag ining magsantos kumbaga. Buti pasabot nga sila ang muhatag sa grasya. Na kung nato ang tanawon ang balaang kasulatan, again, sila na ang mag-administer sa mga grasya nga diin ipag-apod-apod sa tao pinaagi sa tubo sa kaluwasan nga maoning gitawag og mga sakramento. So, unsa may kalabutan na sa relihiyon, sir? Ang relihiyon, it is a system of faith and worship. Nagikan si pinulungan nga religare, buti pasabot atay or bond or relationship. Dili kita makahitabo or mahitabo nga naatay relasyon sa Ginoong Dios kung wala tay grasya ni Kristo. Unya ka ng grasya ni Kristo, mauto ang iyang dugo nga iyang gihugas ing iglesia. Madawat nato na ang iyang dugo, pinaagi sa pagdawat nato sa mga sakramento from baptism until sa extreme unction. Madawat nato na, o kinsa may mo administer, o walay instrumento sa Ginoong Dios nga muhatag niya na, kinsa man ang muhatag niya na ang iglesyang gitukod ni Kristo, nga sumala pa niya, my church, akong simbahan. So, ang iglesia or ang relihiyon, siya ang instrumental cause of salvation sa hinungdan nga gimbutan sa Ginoong Dios nga kini iyang gamiton para ang tao makabaton og kaluwasan. Kumingon ta nga ang relihiyon dili makaluwas, nagpasabot lamang kana nga ato ang gidinay or wala nato dawata ang mga kamatuoran nga gitudlo ni Kristo diha sa balaang kasulatan. Sa mesulti ni San Pablo, 1 Timothy chapter 3 verse 16, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Ang mga apostol nagpasakop og relihiyon, buot bang ipasabot nga nagpasakop sila tungod kay aron sila maimpas? No sir, no ma'am. Nagpasakop sila aron sila gitawag og maluwas. Ang question nato karon ni ana nga tawag ining ang kanabang ato ang gipasakupan mo ba ng iglesia gitukod ni Kristo o ang relihiyon na gitukod ni Kristo? Kaya kung dili na relihiyon gitukod ni Ginoong Jesucristo, ay di na makaluwas. Oy, biyain ninyo na kay wala na gitawag og pulos, pangwartahan lang mo ana. Kung dili na mo ang iglesia gitukod ni ang relihiyon nga gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo, makasasala pa ta, nya pagmadungagan pa ana nila. Patuo-tuohon lang ta, nya pagkahuman grabe na tong mga maayong binuhatan, nya pagkahuman wa tay grasya. Nga kinahanglan tong dawaton katong kamatayon ni Kristo. Wala tay grasya nga ato ang madawat. Way pulos ang ato ang binuhatan nga maayo. Kay sumala pa na Ginoong Jesucristo, without me you are nothing. Buti pasabot bisan pag ikaw na pinakabuutan sa tanang buutan, bisan pag ikaw na tawag inang pinaka-perfect or nag-claim nga nagsunod kas kabubuton sa Ginoong Dios, unya wa kay grasya ni Kristo katong sanctifying grace. Di ka maluwas. Dili ka maluwas. So, kinahanglan ta magpasakop sa relihiyon ni Kristo nganuman kay mo ni paagi niya na aron ta makabaton og kaluwasan. Number 2, ingon pa niya si Kristo daw ang tawag ining kaluwasan. Yes, wala man ti supak ana. Di ta mo supak ana pero di ta makabuot ni Kristo nga mogamit og relihiyon. Og siya mismo ang nagtukod din na mong relihiyon na aron ang tao makabaton og kaluwasan. Kung tinuod ka nagtuog ang Ginoong Jesucristo, dapat magpasakop ka sa relihiyon nga iyang gitukod. Iyang pangutana nga lang diya nga mo nagpasakop sa pundo nga gitukod og tao. Gitukod og mga Amerikano. Kana ba pagpadayag nga inyong gituman ang kabubuton ng Kristo? Wala oy. No sir, no ma'am. Sa ko nang ingon bisan pa ikaw na pinakabutan sa tanang buutan sa tibok kalibutan kung wala ka sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Impas ka gyud. Namingon mo sila nga bisan pag naa ka sa tinud nga relihiyon niya, ang tawag ining imong binuhatan dili sa maayo or di sad mao. Aw kana nga butang kinahanglan ka mo subject sa imong kaugalingon sa relong gitukod ni Kristo kay sa ko nang ingon gigamit ganiyang kahimanan no. Buti pasabot naa sa gibutang nga mga rules, norms, balaod og teachings nga kinahanglang sundon. Sirach 1:28 ingon pa ni nga tawag inang sa libro nga ni Sirach. Ingon pa niya nga pagmatinud-anon
sa pagsunod, pagpasakop sa imong relihiyon. So kung tinuod ka nga iyan na Ginoong Kristo, nagpasakop ka sa iyang lawas, kinahanglan isubmitar ang kaugalingon ngadto kang Kristo pinaagi sa iyang gitawag og relihiyon. Objectively gihapon ni Kristo ang kaluwasan pinaagi sa relihiyon nga iyang gitukod. Subjectively kinahanglan tang mo cooperate. So again, bisag pag naa ka sulod sa iglesia ang gitukod ni Kristo niya, di ka mag-cooperate sa kaluwasan, useless gihapon ang imuhang pag-ingon nimo nga di ka tawag ina naman ko sulod, pag ka man di ko mosunod sa pagtulod ng Kristo. Duha magud na kinahanglan ta mo cooperate. Number 1, si Kristo nihatag og kaluwasan. Number 2, kinahanglan ta mo cooperate. So dapat duha na, di gid pwede nga naay usa din na nga mawala. Dapat duha gid na. So mo bitaw ang mga santos tan-awa sila, di ba? O say may ilang gihimo na sila sulod sa iglesia ang gitukod ni Kristo o nya nagkinabuhi sila subay sa kabubuton ni Kristo og pagtulun-an sa iglesia ang iyang gitukod. Kung naagan makulang ana, di jud ka tawag ining maluwas. Dapat duha gid na always. Iglesia ang gitukod ni Kristo nagpasakop ka. Number 2 dapat tumanta sa gisugo o gitudlo ni Kristo ni anang maong gitawag og iglesia. Kay sumapang San Pablo, kay kita may usa ka Ginoo, usa ka bautismo, usa ka pagtuo. So dapat magsubmit ana ang gitawag og teaching. Karon ang akong katawan kaya wala daw kunoy relihiyon nga tawag ini makaluwas pero tan-awa ang tumoy. Agad sila. Online pag yun o asa man as Biblia be. Ang kamo ang gihimo o gigamit ni Kristo as instrumental cause of salvation kay para mutuog mutuman mininyo. Makaplagan si Kristo pinaagi sa iglesia, makaplagan si Kristo ug madawat si Kristo pinaagi sa mga sakramento. Wala nay lain. Naapay mo sobra gani ana dili na iya ni Ginoong Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kanyang magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.